Mga higala, Pasko na usab. Apan aduna ko importanteng pangutana kaninyo. Kung si Cristo ania sa kalibutan karon, musaulog ka siya sa Pasko. Manguna ba siya sa pagplano o pag-host og Christmas party? O iya bang imbetahon ang tanan alang sa usa ka dako nga kumbira sa pagsaulog sa Pasko? Niining episode, atong tubagon ang pangutana, musaulog ba si Cristo sa Pasko? Dili kalimod nga sa tanang piyesta sa usa ka tuig, ang Pasko ang pinakadakong kasaulugan sa tibuok kalibutan. Usa kini ka panahon sa panagiusa sa mga miyembro sa pamilya ug mga higala. Ana ang paghiusa sa pagkaon, pag-inom, pagsimba ug paghatag og regalo. Alang sa mga bata, mao kini ang panahon sa caroling ug pagpangayo og regalo kang ninong ug kang nina. Ana usab ang pagtaas sa kita sa negosyo o pagdawat sa Christmas bonus o palipay gikan sa kumpanya nga gitrabahuan. Usa kini ka adlaw nga puno sa kalipay alang sa tanan, mabata man o matigulang. Kinsa bay dili gusto sa Pasko? Apan niabot na ba sa imong unahuna kung unsa kaha ang masulti ni Cristo bahin sa Pasko? Sa karon pa lang, ako na kang sultihan. Si Jesus o Yeshua dili mo apil kanato sa pagsaulog sa Pasko. Una mo ingon ka, nganong dili man? Dili ba mao kini ang iyang adlaw na tawhan? Mga higala, ania ang 5 ka mga rason ngano nga dili gayud mosaulog si Cristo sa Pasko. Una, si Yeshua wala gipanganak sa Pasko. Pananglitan, ikaw gipanganak sa July 16. Apan ang imong mga barkada misaulog sa imong adlaw na tawhan sa July 29 imbis nga July 16. Ug kini nga adlaw pa jud mao ang birthday sa imong numero 1 nga kaaway. Dili ba dakong insulto kana? Musaulog ba ka kauban nila? Mga higala, mausab kini ang bation ni Cristo. Dakong insulto alang kaniya ang ginabuhat sa mga katawhan karon tungod kay ang ginasaulog nila karon dili ang iyang adlaw na tawhan kundi lahi nga adlaw. Si Yeshua ang Dios sa kamatuoran ug dili sa bakak. O buot niya nga kita managsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuuran. Ang kamatuuran mao kini. Si Cristo wala gipanganak sa Disyembre 25. O sa kini kabakak nga ginatuuhan sa kadaghanan. Ani ang upat ka mga biblikanhon, lohikal, meteorologikal o historikal nga mga pagpamatuon. Una, si Yeshua gipanganak sa panahon nga ang imperyo sa Roma sa ilalom ni Caesar Augustus nagsugo og pagpangihap sa mga katawhan o census. Ang mga leader sa Roma dili mga buang-buang sa pagsugo og census sa tunga-tunga sa tingtugnaw o winter. Ikaduha, sa diha nga gipanganak si Cristo, giputos siya ni Maria og nipis nga mga panapton o gipahigda siya sa pasungan sumala sa Lucas 2:1-7. Sa English nga hubad, ang gigamit ni Maria nga panapton gitawag nga swaddling clothes. Kung diin ang orihinal nga Hebrew nga pulong niini nagkahulugang strips of cloth. Sama kini sa gitawag nato karon nga big kiss. Kung kini nahitabo sa tunga-tunga sa tingtugnaw, dili mahimo nga maulang kini ang gamiton nga panapton. Putson unta ni Maria ang bata og baga nga sanina sama sa mga panapton nga dilana o woolen clothes. Ikatulo, sa pag-abot nila Jose ug Maria sa Bethlehem, wala na'y bakante nga kwarto alang kanila. Ngano kaha nga puno man ang mga balay abutanan? Tungod kay kining panahona, tukma sa mga piyesta nga ginasaulog sa mga Hudiyo sa ikapito nga bulan sa tuig sa Hebrew calendar. Sa atong kalendaryo karon, katumbas kini sa bulan sa Setyembre. Ikaupat, atong mabasa sa Biblia nga may mga magbalantay sa mga karnero sa maong yuta nga nagapabilin sa kaumahan o nagabantay sa ilang panon sa kagabihion. O sa kini kay ebidensya nga dili kadto winter o Disyembre kay dili mahimo nga magpabilin ang mga karnero o ang ilang mga magbalantay sa gawas sa kagabihion sa panahon sa tingtugnaw. Apan ang uban mo ingon, so what? Dili na kana importante. Uy, ang importante, ginasimba nato si Cristo o gipahinungod nato ang Disyembre 25 alang kaniya. Mga higala, mutuo man mo o dili, posible baya nga makawang lamang ang atong pagsimba kaniya. Sumala ni Yeshua sa Mateo 15:8-9,
Kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako, nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao. Busa klaro gayod nga mahimong kakawangan ang atong pagsimba kaniya kung kini dili sumala sa kamatuoran. Dugang pa sa Isaias 42 versikulo 8, ang Dios nagingon, ako mao si Yahweh, kini mao ang akong ngalan ug ang akong himaya dili nako igahatag sa uban, ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Dili buot sa Dios nga ihatag nato ang iyang himaya ngadto sa mga Dios-Dios ug linilok nga larawan. Ikaduhang punto, ang Pasko gikan sa pagano nga kasaulugan. 4,000 katuig usab pa gipanganak si Cristo, ang mga pagano nagsaulog na sa bulan sa Disyembre sa mga piyesta sa Saturnalia, Brumalia o Dies Natalis Sol Invicti o sa English Birth of the Invincible Sun o Mithra. Adunay libro nga gimantala sa tuig 1953 nga may uluhan 4,000 Years of Christmas. Sinulat kini ni Dr. Earl W. Count, usa ka propesor sa antropolohiya sa Hamilton College sa New York. Sa iyang pagtuon, iyang nakita ang sinugdanan sa Pasko. Ang Brumalia ang karaan nga sinugdanan sa Pasko. Sumala sa Merriam-Webster Dictionary, ang Brumalia usa ka pagano nga piyesta nga ginasaulog sa winter solstice kundiin usab ang kasaulugan sa Pasko naggikan. Ang libro nga The New Schaff-Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge sa artikulo nga may uluhan Christmas, dugang nga nagpamatuod nga ang Christmas gikan sa pagano nga Brumalia nga ginasaulog sa Disyembre 25 ug usab sa pagano nga Saturnalia nga ginasaulog sa Disyembre 17 hangtod sa 24. Daghan pang mga resources ang nagpamatuod niini. Kung buot nimo nga may bal-an gayud ang sinugdanan sa Pasko, ako ikaw ginaawhag sa pag-research sa mga libraries ug bisan pa man sa internet. Karon nga nahibalan na nato nga ang Pasko di ay pagano, unsa man ang masulti ni Cristo bahin niini. Moadto ta sa ikatulo nga punto. Gidili sa Biblia ang tanang paganong buluhaton. Sa Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 29 hangtod sa 32 sa atong mabasa, sa diha nga pagalaglagon ni Yahweh nga imong Dios at tubangan nimo ang mga nasod nga imong pagadtuan aron sa paghingilin kanila, o mahinginlan mo na sila o magkapuyo ikaw sa yuta nila, magbantay ka nga dili ikaw mabitik sa pagsunod kanila sa tapos na malaglag sila gikan sa tuwangan nimo, o nga dili ka mangutana mahitungod sa ilang mga Dios nga magaingon unsaon niining mga nasod sa pag-alagad sa ilang mga Dios. Sa ingon usab niini ang akong pagabuhaton, dili ka magabuhat sa ingon niini kang Yahweh nga imong Dios, kay ang tagsa-tagsa kadulumtanan kang Yahweh nga iyang gikaligut-gutan ilang gibuhat sa ilang mga Dios. Kay bisan ang ilang mga anak nga lalaki o ang ilang anak nga babae na nagsunog sila sa kalayo alang sa ilang mga Dios. Bisan unsang butanga nga gisugo kaninyo nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab gikan niini. Usab sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 hangtod sa 9, si Cristo nag-ingon, apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako nga nagapanudlo sila ingon nga ilang pagtulunan sa mga sugo sa mga tao, kay gibiyaan ninyo ang mga sugo sa Dios o gibatunan ninyo ang mga gikabilin-bilin nga sugilanon sa mga tao, ang mga paghugas sa mga saro o mga tagayan o ang mga daghang butang nga sama niining ginabuhat ninyo o siya nagayon kanila. Gisalikway ninyo gayud ang sugo sa Dios aron sa pagbantay sa inyong gikabilin-bilin nga sugilon. Makasubuhon naon pero daghang katawhan karon nga gipalabi ang pagtuman sa tradisyon sa tao labaw kay sa sugo sa Dios. Usa sa mga tradisyon nga nihinimo sa tao mao ang pagdayan-dayan sa Christmas tree. Unsa kaha ang masulti sa Biblia bahin niini? Adto ta sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 2 hangtod sa 4. Mao kini ang giingon ni Yahweh, ayaw pagtuon sa batasan sa mga nasod o ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit, kaya ang mga nasod nangalisang kanila. Kaya ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man, kaya ang usa nagaputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuno nga may wasay, ilang gidayandayanan kini sa lapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang aron kini dili malihok. Mga higala, bisan di ay ang pagdayan-dayan sa Christmas tree, usa ka pagano nga buluhaton nga gidili sa Biblia. Unya mo ingunta, okay raman ang mosaulog sa birthday ni Cristo ba? Wala man nay dautan. Moadto ta sa ikaw pat nga punto.
Ang mga katawhan sa Dios dili mosaulog sa ilang adlaw na tawhan. Kung atong basahon ang Biblia, wala tayong mabasa nga ang mga patriarka, ang mga apostoles ug ang mga katawhan sa Dios misaulog sa ilang adlaw na tawhan. Aduna lamay duha kay gayon nga naghisgot og pagsaulog sa birthday ug kanagibuhat ni Faraon sa daang tugon ug ni Herodes sa bagong tugon. Kini silang duha dili katawhan sa Dios. Ug sa parehong higayon adunay taong gipatay. Sa birthday ni Faraon, iyang gipabitay ang pangulo sa magbubuhat sa tinapay. Sa birthday ni Herodes, iyang gipapugutan og ulo si Juan nga Bautista. Walay bisan kinsa sa mga katawhan sa Dios nga nahisulat nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Apan dili sayop ang pag-ihap sa mga tuig sa atong kinabuhi aron sa pagpasalamat sa Dios sa paghatag og dugang pangatuig sa kinabuhi. Apan ang tinuod nga katawhan sa Dios wala mag-isip sa adlaw na tawhan ingon nga usa ka importanteng butang nga angay sa ulogon. Ang tinuod, wala magsugo ang Dios sa pagsaulog sa atong adlaw na tawhan. Muadto ta sa katapusang punto. So wala pa ang kalibutan, ana si Cristo. Sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2 og laktaw sa 14. Sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Kini sa sinugdan kauban sa Dios ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato ug atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kining pulong nga gihisgutan ni Juan mao si Yeshua. So wala pa siya nagpakatawo din sa kalibutan, kauban na siya sa Dios. Sa pagkamatuod, sa wala pa ang kalibutan, ana siya. Sa mga taga-Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 3 atong mabasa. Kay kini si Melchizedek, hari sa Salem, saserdote sa Dios nga taas uyamot, misugat kang Abraham nga nagapauli gikan sa pagpamatay sa mga hari ug nanalangin kaniya kang kinsa usab si Abraham mibahin sa ikapulo sa tanan, sanglit una sa tanan kung hubaron hari sa pagkamatarong ug unya usab hari sa Salem kung sayron hari sa pakigdait. Walay amahan, walay inahan, walay kagikanan, nga walay sinugdan sa mga adlaw, bisan katapusan sa kinabuhi. Kundi gibuhat nga sama sa anak sa Dios, nakapadayon nga saserdote nga sa gihapon. Si Melchizedek nga mao ang saserdote sa Dios nga hataas uyamot, walay lain kundi si Cristo. Sumala niining nga bersikulo, siya walay pisikal nga amahan, walay inahan, walay kagikanan o katapusan. Importante nga itong masabtan nga sa wala pa si Cristo na himong tao, siya ang Diyos dito sa daang tugon. Siya mismo ang nag-angkon niini sa Juan kapitulo 8 bersikulo 58 sa pag-ingon, sa pagkamatuod, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, nga sa wala pa matao si Abraham, mauna ako. Dugang paniini, si Apostol Pablo usab naghisgot bahin sa mga Israelhanon sa ilang paggawas gikan sa Ehipto. Og silang tanan nanginom sa maugayod nga ilimnon nga espirituhanon, kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila. Og ang bato mao si Cristo. Ang Dios nga nagig-uban sa mga matarong tao sa daang tugon, mao siya nga nahimong Yeshua sa bagong tugon. Si Cristo kauban sa iyang amahan sa sinugdan. Busa kung atong sa ulugon ang iyang adlaw na tawhan sa Disyembre 25, atong ginainsulto o ginalimud ang iyang tinuod nga pagkatao. Sa katapusan, mga higala, atong nakita pinaagi nining 5 ka mga punto nga si Yeshua dili gayud mo sa ulog o magsugo kanato sa pagsaulog sa Pasko. Ang tinuod nga katawhan sa Dios maminaw gayud sa mga pulong niya o sa tingog sa atong manluluwas. Si Cristo mismo nagingon, ang ako mga karnero nagapatalingog sa akong tingog o ako nakaila kanila o sila naganunot kanako. Ikaw ba tinuod nga tao sa Dios? Nagapaminaw ba ka sa iyang tingog? Giila ba ka sa Dios ingon nga usab ka mapainubsanon o matinumanon niya nga alagad? Aduna kay duha kaangay pagpilian. Una, magpadayon sa pagbuhat sa mga pagano nga tradisyon sama sa Pasko, o ikaduha, mutuman sa Dios o sa iyang pulong pinaagi sa paglikay sa pagsaulog sa bakak nga kasaulugan sa Pasko. Ana kanimo karon ang pagpili. Kini si Roel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.